usa. Pasalamat ko sa iyahang gihatag na higayon kay ingon pa nga usahay nga naa sa ako abang kinaiya nga ako gani ko assignment. Di magtuon. Nya magsaligra ko sa ako ang karon nga gihatagan ko assignment usahay kapot sa balay wala na ilain ko na diretso dalan sa Bible na buha kay naibanog nang assignment. So kini nitong mga nang labay nga mga adlaw na labi na tong Domingo nakalitan ko pag-ingon ni pastor na ari ko dire dadambunggo kay mag pamilya di ang yung paradise. Okay, yun po. Ora to, yung sa o. Kuray, dire na niya ang kuan. Kung sa'y mga kinanglanon. Pagkabot dito, yung siya, nakakamatay mo, tismuhan na po, walo ka buo. Kung nag-alang-alang man mo, ang dagat, hunasman. Moto nga, hingabot ko lang tayo nga, nagbautis mo, may pertin layo dito gilbi sa lapihan, kaya mo may dagat. Mo lagi gyapon na ako nga naalang-alang man mo antay sa ato ang panahon kay wala gyud punas gyud. So pasalamatan po nato karon na adlaw no nga gihatagan ko higayon nga bulan sa Abril no na madugay ang ato ang anniversary. So daghan man siguro mo na imbita. Sa ako na salamat ko kay kining pulong nga akong gidala karon kung sa gid ka matinumanon ang Ginoo sa atong kinabuhi no kay sa bisan unsa ka mga makasasala ang tao ang Ginoo dili gid siya mausab no kung insaad siya nga luwason ta niya tumanon gyud niya no mas mausab pa ang sa tao kung musaad kaysa Ginoo. Kaya Ginoo kung musaad siya, wala gyud pagkausab niya. Kini makita nato ni sa pagbangutan. Verse 23 ingon siya, bag-o kini adlaw-adlaw pagkamatinumanon gayud niya. No? Wala nga nakita nato ba nga unsa gud siya kamatinumanon, usa ka kinaiya sa Dios ang pagkamatinumanon niya sa iyahang mga saad. Muna nga makita na ito ba na unsa gyud ang iyahang sa iyang pag-ilah nga isip usa siya ka gilikanan, usa siya ka tag-iya. Kung ikaw ang tag-iya sa imong sakyanan, so ingon ana usab no ang hitabo nga ikaw gyud ang magbukod kung unsa gyud ang gusto nimo nga buhaton. Mao pud na ang Ginoo nagsaad siya sa iyang matinumanon wala gyud niya wala gyud niya pasagdi ang mga tao bisan pa ang mga Israel nga nakasala no nakasala man ang mga sakop sa Israel mga katawhan sa Israel pero ang iyang saad wala niya gyud ano kundi nagapadayon ang iyang saad nga sa iyang pagpadayag nga makita diha sa daan bagong kasabutan nga naagyod bisan sa ato karon no naagyod ang iyang saad sa tuwa kay kung mausab pa ang iyang saad sama sa tao mura siguro og ingon ko murag way maluwas pero kay ang iyang saad nagapadayon gyud ingon siya bisan unsa nimo ka makasasala kung dukol ka nako mubalik ka kanako ako ka nang palaon no ako ka nang talimtan imong sala. So inguna nga ang kinaiya sa Ginoo dili way kausaban gyud ingon siya kadagita no atong tarawon kini ingon siya nga hinumdumi ang pagtuman sa saad sa Dios sa paghatag niya sa Kanaan no kung atong tan-aw ng Kanaan dugay na nga iya ang gi-promise no gisaad niya nga ihatag niya sa iyang mga katawhan pero sumala sa mga kasulatan grabe gid ang tao mo na nga ano nga dugay ka nakaabot na nandapita tungod sa daghang mga kinaiya sa tao nga dili
usahay siguro ko sa ato na buratag bation taog ka nang kung sa tawhanon pa ba murag bation ka og kalagot imbis kay maura unta na daghan mo pa sumangil ano pa murag nga ingon palagi nga kung gusto naagi daghang pamaagi pero kung dili daghang gyud sa alibay mao pud na no nga makita nato nga ang Ginoo bisan ingon anak ang Ginoo sa tuwa. Pasalamat gyapon ta nga niata nakabaton ta og kaluwasan pinagi sa iya. Kung una-una ta no kini unta nga kaluwasan nga atong naangkon dili ko tani para sa ato kun dili sa iya ni mga katawhan. Pero kay tungod sa pagkamasupilo sa iyang mga tao mao na nga nakaabot sa ato ang maong kaluwasan. So una na no nga makita nato diha nga giunsa niya pag saad kanaan nga iyang ihatag nato sa iyang mga katawhan no nga iyang gihatag ni aron pagabahin-bahinon niya ni pagabahin-bahinon sa iyang mga katawhan aron mudaghan no kay mao man ay promise niya nga sama kadaghan sa balas baybayon ang iyang mga sa mga katawhan. Mao pud ang makita nato no nga ako unang basahon ang sa Josue 14:1 ingon siya mao kini ang yuta sa Kanaan nga nadawat sa katawhan sa Israel. Gibahin-bahin kini ni Elisar nga pare og si Josue nga anak ni Nun o sa mga pangulo sa mga panimalay sa mga balay sa Israel. So mao na nga makita nato gyud sa gyud ang saad sa Ginoo niya nang nadapita nga nung nakaabot yun sila pero sumala sa daghang mga ilahang mga pagkamasupilon so gamay na lang yun ang nakaabot pero pinagi ni nga saad no nga saad yun siya no padaghanon yun niya ang iyang mga katawhan bisan tuod nga nagkagamay na yun before sila nakaabot yun sa Kanaan gamay na lang yun sila pero tungod niya na daghan kay may saad sa Ginoo. Mao pud nga kini nga saad sa Kanaan, mao kini ang iyang gipasihan nga nganong ang tao karon grabe daghan pero daghan pud ang mga dili pud maayo nga mga kinaiya. Ug sa pagtuman niya sa iyang saad diha gayud sa hingpit nga pag ingon pa nga iyang kamatuoran nga dili gyud mausab no kung mahisutan nga do hingpit wa gyud ay kausaban gyud no perfect gyud siya pero sa usahay ang tao usahay musaad usahay mapakyas pa nga naman kay na may kausaban pero ang Ginoo wala kausaban no hingpit gyud ang iyang pagsaad nga bisan tuod gisalikway siya sa katawhan pero wala gyud niya tanggala ang iyang saad no kung sa kinaiya pa sa tao inguna na nga ang imuhang igsuon na usab niyo ka nga naman dahil utrohon ko itong sa adik na ako ito tumanon no pero ang Ginoo dili nagapadayon yun bisan taliwala sa mga daghang mga kuan niyo pa nga kinaiya nga dili masabot sa tao na tanan sa ila no kung niya man sa ato apod na sa ila dito. So, mao na no, makita nato diha nga ang iyang pagkamatinumanon no nga hantud karon nagapadayon sa mga hingabot sa atoa nga hantud karon makaingon ta nga kanus pa ka mo balik ang Ginoo. Pero kinagsaad man ang Ginoo nga before siya mo balik iya sang pahibaluon ang tanan sa tawhan nga before siya mo balik nga unta nga mausab gyud maluwas gyud. Wapod na nga kita ngano nga padayon ang atong misyon kay tungod nga mo na atong paningkamot nga gisugot ta nga before siya mobalik unta nga ang tanan katawhan makabati na niya na no mo na pasalamat ko sa New Paradise ba grabe ang ilahang kuan dito nga halos sa isa ka tuig kapila sila nagabautismo tung pag adto na ko bautismo 8 ka buok. So naa pa po'y willing na nga magbabaptize na po. So kita na to ba nga unsa gid ang ilahang paglambo dito dapita.
tong ginan ako sa pastor. Kana kay desisyon gina nila nagpabotismo kinahanglan yun na nga matutok gina sila nganuman maabot unya ang mga pagsulay sa ilang kinabuhi basing mapukan na sila, no? Mao na nga kinahanglan yun na matutok i-guide yun na sila adlaw-adlaw kung mahimo kay mao gyud na ang importante hangtod nga makabarog na sila sa kaugalingon yun nilang pagtuo. Kay ang pagtuo man gud ning bagong nagpabotismo usahay magpaling-paling pa, no? Mo nang mainana pa sa pastor bantayanan yun na mo po nagipanumdum na ako sa mga katong nagpabotismo nga maabot niya ang mga pagsulay upot lang yun mo diha sa Ginoo ayaw gyud mo pagbiyak kung mahimo ampo yun ninyo kanunay kay mao gyud na ang importante makaluwag po ang mga pagsulay. So ang mga pagsulay yun lumalabay lang na siya pero ang kalipay sa Ginoo hangtod yun na. So salamat sila nga sige pastor say mo pastor din tao sa ako ina ko dili ko pastor no yan naman si Pastor Elmer. So pasalamatan nato nga ingon ana ang ilahang paggiya, no? Kay kung inabot nga nagtuo man ka nagdesisyon mo gyud ka nga magpabotismo ka kinahanglan pugtan gyud nimo ang imong pagtuo nga dili gyud ka mapukan kay daghan ra baron ang mga pagsulay nga moabot sa tuwa. Ako gani sa unang napagbotismo na ako gisulay pa gani ko. Pero grabe nga pagsulay ko na ako kay ginikanan akong kalaban. No? Mo kay mo ba magi na ako ginikanan akong kalaban. Ya, una-una ako na. Kung usap na ako, kung tumanon ako akong ginikanan, siguro din ko lang makita din eh. No? Pero kay wa ako tumana akong ginikanan ako sa gisupak. Nagpadayon ko karon ngani ako dire. Nakapangalagan ko. Mao po na, no? Pero hingabot ang time nga akong ginikanan mao na Ginoo ni sunod sa ako. Wa na ako sila agniha kay ay pa mo nga supak sila. Pero wa na ako sila agniha. Sila ang gisunod sa ako mga ngala mo simba sila kapil mga ngalagan sila. So ako nagpasalamat ko ana. Kay kung ako'y napukan, wala. Pero kay ipuktan yun ako nga akong pagtuo diha sa Ginoo. Mao po na nga salamat ko niya na nga ingon ana nga kinaiya nato nga kanang padayon kita kaliwala sa mga kalisdanan, no? Mao po na nga tanaw na to nga ingon niya nga sa nahibili katawhan diha sa Israel. Makita na to sa Isaias 10:20 ingon siya yatong adlaw ang nahibilin nga katawhan sa Israel dili na musalig sa nasod nga naglaglag kanila kundili salig sila sa Ginoo nga balaan Dios sa Israel sa kinasing-kasing gayud. Kita na to no nga ang tao doon naging magkausap mo. Usahay mong good kang mapukan ta, usahay ka ng atong pagtuo, usahay mo kaingon ka na, ay matasikuan ba ay magtuo? Pag abot na nito dito, pag abot sa time nga, mani ay dili, kalaglagan dahil ang imong puntarya dito, so napay panahon, balik ka, no? Kung ay magkapa ka man, bangon, balik. Kaya ang Ginoo, andam siya mo dawat, no? Ino siya, wala siya pagkausap. Matinumanon ang Ginoo sa atong ang kinabuhi. Antod karon, no? So tayo naman ang atong ang oras. So pasalamatan nato, no? Isumpay na po na ako sa sunod nga mga Domingo, na pa ko'y time sa sunod nga Domingo. Kaya 13 pa man. Kapit sa 20 na ko wala na ko anak, no? Kapit sa 20. So pasalamatan nato, no? Ako na niya. Balik na po ka sa 20 City. Wala man na sa 20. Anniversary mo na. 20 City na po. Ito na po tas 20 City. So wala na nga ako sumpayan ay karo sa sunod ng mga Domingo samtang naapay panahon. Kini nga mga pagsulay grabe ni kung atong tan-aw ni kung unsa gid ka matinumanon na Ginoo sa atong ginabuhi. So salamat na tanan ug salamat usab sa panahon nga iyang ihatag pag-ambot pa. Dalaygon mahigugmaon nga Dios nagpasalamat ang Ginoo ni pagkaon sa pagbuntagon. Salamat Lord sa imong paghatag ug higayon. Salamat sa imong pagkanato.